Mag-ambot ta. Amahan ng mga Dios, salamat kayo ning kagabiyon. Salamat o God. Sa imong gugmang walay pagluban nga to sa mga anak. Ginoong Hesukristo, salamat kayo. Ikaw nagalingkod karon sa trono sa tuwa sa Dios. Salamat kay Ginoong Hesukristo nga imong gipadala ang laing magtatapang. Nga mao ang imong balang espiritu ani sa yuta. Salamat God, Holy Spirit. Salamat kayo sa iyong pagtapang kanunay kanamo sa among kinabuhi. Imo kami kanunay gipahinumduman. Imo kami kanunay tudluan. Imo kami kanunay nga panalipdan. Labi na Ginoo sa mga pulong karon ng gawas sa akong baba. Ikaw nagatudlo ni kanako God. Sa anak pagsulti nga to sa uban. Makini Ginoo on the earth. O nasa tibok kalibutan. Makadungog sa mga pulong. Translate sa English sa man lain-lain pinulungan. Salamat o God. Adunay kani kapuslanan. Dili kini mahimong mabalik ang kawang lamang. Kini tanang ginapasalamatan ni kanimo Lord. Adunay gyud kay mo kaning tanan. Tungo sa imong tabang Lord. In Jesus mighty name, kapiri kami sa imong hamiling nga dugugan. Gikan Ginoo sa mga limpulong ri sa mong lapalapa. Salamat kay Ginoo lagi. Tak-an ani Ginoo imong mga pulong. Kanunay nga refresh sa among kaugalingon sa mga nauna. Kini tanang gisalig da kanimo gan inapasalamatan kanimo. Jesus mighty name. Salva precious blood of Jesus. Amen. Amen. Arita sa Mateo. Nag-ingon din sa Mateo. Ang pag-ila kang Kristo. Mateo 10:32. Si bisan kinsa nga moila kanako ingon nga iyang Ginoo atubangan sa katawhan, ilhon ko sa atubangan sa akong Amahan sa langit. Apan si bisan kinsa nga mulimod kanako atubangan sa katawhan, ilimod ko usab atubangan sa akong Amahan sa langit. So, salamat kay sa Ginoo mga higala kani nga mubo. Ang bersikulo. Salamat kay sa Ginoo nga makailata ni Kristo kinsa atong gialagaran. Siya si Kristo mao ang Ginoo, ang luwas. Siya ang God. Gitawag sa Ginoo siya ang mo-provide kanato. Ginoo siya sa magtatabang, Ginoo siya sa mga Ginoo, no? Ato siyang ilhan nga siya milagroso nga Dios nga atong gialagaran. Si bisan kinsa daw nga wala mo ila sa Ginoo ngadto sa tubangan sa mga tao, dili sa dina ilhon sa Ginoo dito sa langit. Atubangan sa mga anghel. O si bisan kinsa nga mulimod, no? Kinahanglan dili nato ilimod si Kristo. No? Akong balik kong pagbasa, si bisan kinsa nga moila kanako ingon nga iyang Ginoo. So, dili nato ilimod si Kristo mga higala, mga igsoon, nga siya ang atong Ginoo. Siya ang atong manluluwas. Siya ang atong provider. Siya ang atong healer. Siya makahil sa atong mga sakit, no? Pinagi siya mga labod, 39 kalabod. So, ato siyang ilhon. Nga ato siyang alagaron sa atong kinabuhi. Kay nag-iyon din, nag-warning siya. Kay, bisan kinsa daw nga mulimod kanako. Di sa ato pa. Tubangan sa katawhan. So, dili ginato itago unsa man ang atong relasyon sa Ginoo, unsa man ang atong pag-ila sa Dios, labi na sa publiko sa pagkaon. May example, no? Naa sa publiko sa pagkaon nga mukaon ta ba ato sa restaurant or
sa asa man dapita nga pagkaon nga naa sa publiko, kinahanglan na atong ato ipaila. Dili ta ikaulaw nga magpasalamat ta, no? Kay anha ra ba ta magpasalamat kung nabusog na ta? Dili oy. Sa dili pa ta mabusog, ato sang pasalamatan ang Ginoo. Lord, salamat sa pagkaon. Ikaw Ginoo gabayad sa tanan ng kinahanglan. Ano no? Dili kay ayha ra ta magpasalamat kuno man natagkaon. Idugab day ingon ay salamat sa Ginoo. Dili na mao kun dili kanan sa publiko mo magkaon ta dito inana. Ato ipaila. Dili ta maulaw mo pasalamat mga higala. Ngano ipasalamat nimo? Magkunwari lang ba? Magkaut-kaut sa ulo. Nana, niya nagpasalamat na di ay. Ipaila. Boldness ka. Lord, salamat sa pagkaon. Kini maghatag ka basog sa lawas. Walay contamination ni ini. Jesus may tini. Amen. Boldness. Magpasalamat sa pagkaon na sa publiko nga bahin. So, dili na to siya kaulaw. Isa pa. Umaulaw ta mo sangyaw sa pulong sa Ginoo. Sabi ni, di kaulaw sa tas Ginoo. No? Dili ta niya ikapasigapo. No? Sige nga. Apan si bisan kinsa nga mulimod ka nako atubangan sa katawan. No, ilimod. Di sa ato pa, dili ginato ilimod ang Ginoo. Nga mao si Kristo. Ang Diyos na itong milagroso, wala lain. Si Kristo lang. No, ilimod sa kasa, dito sa amahan. Ato sa langit. Muna nga, sa itong kinabuhi. Dili gyud ta mulimod sa Ginoo. Kay siya ang magtatabang. Siya ang atong sandigan. Siya ang tanan alang kanato. O sa akong kaugalingon, siya ang tanan alang kanako uban sa akong pamilya. Glory to God. So, ipakita jud kinsa ka nangalagad sa Ginoo. Ako pod maningkamot sad ko sa pagpakita diha sa Ginoo, dili sa mga tao ha. Diha sa Ginoo. No? Atong pugson atong kaugalingon mga higala, mga igsuon sa atong pag-alagad sa Ginoo nga. Musangyaw ta. Sulti sa ang pulong. O diya sa sud sa panimalay. Di na po siguro kinalang sangyawan pa na, no? O nagdepende na sa Holy Spirit nga ipabuhat sa imo ha. No? Nga sa atong kinabuhi, mailan gayon totally ang Ginoo. Kinsa siya? Nailahan ba nimo siya? Kinsa ang Ginoo sa imong kinabuhi? Glory to God. No? Nga sa atong kinabuhi, magapadayon ta. Mintras buhi pa ta. Mintras na ginawa pa ta. Mintras na pa'y pinitik atong kasing-kasing. Pinitik atong pulso. Padayon ta. Mga lagad si Ginoo. Amen? Madili na to ilimod ang Ginoo sa atubangan sa katauhan. O ngano ang kinahanglan nga dili ta mo fail or reject sa atong kaugalingon. No? Dili ta mo fail or reject sa atong kaugalingon. Ngano man? Kay kanang pag-fail or reject sa atong kaugalingon, muna di ka kasulti sa uban. No, agi na sad nako. Kinahanglan di ta mo fail or reject kung nakabalo lang ta unsa katuyoan sa Dios. Dili na ta mo fail or reject sa atong kaugalingon. Sikin sa kaman. Unsay giingon sa pulong sa Ginoo, gibuhat niya ang tao sumala sa iyang dagway. No? Pero nganong naapay rejection, buhat na sa kaaway para dili ka makasangyo, para di ka makabuhat sa ipabuhat sa Ginoo kanimo. Muna karon pa lang ayaw na pag-reject sa imong kaugalingon. Kinahanglan imo nang pakibatukan. Uy, sa pangalan ni Jesus, dili jud ko mahadlok. Sa pangalan ni Jesus, dili jud ko magtalaw-talaw. Padato man na siya. Maunsa man na siya. Dili na gid ta. Ano katong naong sa Ginoo nga naong sa Ginoo nga na
Sana naong sa Ginoo nga di na may tsura. So, mo to hinungdan mga higala. Nga sa iyang dagway dili na may tsura. Tungod kay kulata to siya. So muna nga atong dagway. Dili na to i-reject ato ang dagway kay maya na sa Ginoo. No? Wala tay katungod, ani lang nga, wala tay katungod nga mosaway sa atong isig katawo. Bisan unsa pa nang dagwayan na siya, tungod kay ang pulong sa Dios ningon, buhaton na to ang tawo sa wala sa atong no? Parehas gyud. No? Unique lang ka, unique lang ko. No? Natay mata, natay ilong, natay baba, natay dulungan. Man ingon nga ang pulong sa Ginoo. Buhaton na to ang tawo sumala sa atong dagway. Wala kay katungod. Mo reject ni ana sa imong kagalingon. Anak tas Ginoo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amahan, salamat kaayo sa imong pulong kini makatabang ato sa matag usa. Madili na sila ma-fail o reject sa ilang kagalingon ugan. Hallelujah. Katong imong naw nga nagguba. Madili na mahitsura. So, aduna katoy kahulugan. Nga kami kinahanglan dili na mo-fail o reject sa among kaugalingon. Dapat masangyo gyud, boldness gyud, masangyo sa mga pulong. Salamat o Dios sa mga pulong nagula sa kumbaba. Aduna gid hugikan kanimo. Intang gisalig ni kanimo God in Jesus mighty name. Amen. Hallelujah. God bless.